Alright, for today's video, na bata kita ning panahuna ni. Gutom na giabot lagi. Hala, tanawa na to ni nga video. Anya mo na diaro nang lakaw na mediha ng kahaponon kay medyo na board kunuhay gamay nya naman to pag umangko na ato sang ipadua-dua kunuhay diri small. O mo na diha ipadua-dua ang pag umangkon. Kami ni may noy nagduwa in taon ani. So makalingaw man din po ning mga inaning dua-dua sa unang higayon kining mga hughug ug coins. Nya karon pa ta naka-realize nga tiguwang na ta. Di pa de tantong tiguwang. Medyo nabata-bata ta ani karong higayuna. Mura diha nagduduwa na natag mga racing diha nabata gitag apel itsa-itsa po dayon ta diha ang mga to pong gipasabayan atong pag-umangkon kay sagbud taon na ni nga ang ba magtan-aw ta itsa-itsa gubod ta. So muna dire guys dire sa World of Fun dire Island City Mall dire sa Tagbilaran. So medyo nibalik kita gamay ka bata dire. So ana guys, pag humana na guys, pirte man ang gutuma kay mao lagi gaduduwa ta na. So nam de mayong spot dire at bang dire ICM gitung-an dire merkado dire dao. Nya kung gusto ka mukaon diha, pamili lang diha sa mutsari kay mga kananan diha na mga kapihan, na mga sumayan, na mga preto-preto, na apoy mga sa panadya mga sabaw-sabaw, mga beef pares, adaghan kana mga milk tea, na mga tempura, halahas ka, depirte kinang daghana diha. Sakto kani sa nga spot diri guys, kay napoy call center das kilid. Siyempre, nagumu kaon gyud ta dihang dapita. Ay kabalaka diha kay di ka maboard daghan kag kapilian unsay trip nimo, makakaon gyud ka diha. Nya kini diring dapita ay kini nga stall ay medyo na-attract ta diri pang tirada diha. Nya nay gusto nyo diha mga affordable po kay mga pagkaon diha, mga sisig, mga basta lami ka na diya kana panga tong gi-order only rice na aron tagbaw kita diya kinaon na ng panga. Mingawon sa taning panga kay medyo lami-lami sa mga unod-unod ni bisag nas mga kilid-kilid. Challenging kay pagkaon ng mga panga. So man diya paluto sa tagsisig diha usa ra ka buka moa na sa laing customer nang usa. Gwapo kay pisik-pisikan unsay pisik la to tubig unsa to para musaka ang kalayo. Nga mukalatkats bulungbong. Nya na po tay biryani dire guys. Wa na mapurma kay medyo gikauna gikan-an na nato pero mo nilang biryani. Indian food siya, lami po ni siya kaayo, tilawi ganin yun guys. Nya mo na diha sugod na tas tong urimos diha kaon na ta diha sa tong panga. Sugod na ta sa atong mga pakilid-kilid ug kuha dire mga panga-panga des isda. Siyempre kana mga kilid-kilid lami gid kay na diha. Parisan din nato naglimonade juice diha daog na kay pagkaon diha only rice po na partida kay tirada ana. Wa na ta magsaba-saba na kay gutom na kay gikan tagaduwa kaon na lang ta diretso diha. Kung gusto mo bisita dire nani ka na gabi sige bye.